Anyang laki din! Da kayo maggamit ti masambat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. Okay na may. Naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong Amada? Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapakpakadaan. Putno dahi ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasang ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga ibagbagayo mat. Kaya't yun sakit ya gumura ka na kayo Ha? Anya? Ay, sana Balasang ko kunayo mat Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudon. Unay kan. Alawinin. Balasang do balasang. Ngam kwa tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetisan ko pa'y nga mo. Katay na lang matidikal man. Sigurado ang mabayag. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadagiti anak daya bron nga urayan da. Ay, samagay mo kidi Taawisig man naging friends ko, ababalasang akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin balayda, intun bigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan-kanta. Wan. Nakapalas ka mat, papanamay kumare. Hinga kit agpalas, tumay ka. Intay yung makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay san mo pa nga amo aya. Natayan ni Tata Gudo at tatang da Sheila ijedaya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi sabado ka no. Kasta ka di? Mala, umuna kay nga rudan tagawid akpay. Inaklagde gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod Wan kumare, ingkay kat kitaanan ano dati pa wat dan? Ay, unay kan. Intay makilamay kunak. Saan kat aday tamanin wat-wati bagbagam. Malaingkan, umayak to ninton madamdam ako mare. Lakay! Ada na imbag adamag! Ha? Anya rin na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ay, natay magaya man nila kay Gudo. Naimbag laki din. Anya? Natayang mapaya naragsakay. Sigakit dimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada nagiti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag paiso anya. Apay, kano ti pumpaw. Jakpay ammo, ngam sigurado medyo mabayag ti panakaipunpun na dayjay. Taadda nga rod dagiti anak na iji abroad. Urayan da. Di da pala pumpum man. Wangag paiso Apag iso adadakkan, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbag laki din tanatayo nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapandiya balay dangay? Itamat lang ang lakay, agdigo saklaang, kalpasan na, inakmatan. Apay, adyak mo nakita ni Rika nga anak nila kay Guryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay, wangag paiso kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito. Wan nga rod, naimbag lakit din tanatay ti amada niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamat hindi bagbagam. Katpad numat, naimbag lakit din tanatay nila kay Gudo. Ay, apo da ito'y. Makaila ko kami matlang ititarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako. Diyak amo na niya klase dahi ta panagniw-ngiwat mo si kababae. Anya lang ti makunada no dumakangag. Si kakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay, diyak amukin ka. Di ta ka man langan. Nakababain ka, kadwa.
niya, iti kunada king kayo dyan na panang, bakay. Ay na, nakaragragsakak lakay. Ke mano-kano ngay ababoy ti masapol da. Gatangan da kano amin ti lima ababoy ta. Nagado Ay na, pagatlapayag ka talaga ti isam ko. Nagsaya ateng ngay. Uso atap no dagiti buryas tulang, iti mabatay. Wan nga rod lakay. Kano da kano ngay may alaan. Inton bigat kanumot laang. Nasapa ah. Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. Ke imbaga makas. Imbagak ah. Ngam na kunamat ni Rika. Abayadan danto kanulaangan kalpasan ti Pompon. Ayuson da jila kay. Tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi ah. Ay, kamudyanan na magatang mo langan, nagitilimataраkan ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanan ta. Kwarta man ang George. Maglaki din ta natin nila kay ko daw. Oh. Tanya, nakar-ariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada ka digim matang iti baboy yo. Ha? Ay wala na. Nailako mi mo't dagiti lima ang dadakkel a baboy me. Naimbag man. Kayat mo asawan. Tilangan buryas yo at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan mi tapno adanto manon mailako mi. Sapay ko ma, tano dumakkel da kat adanto manon ti matay dito ayan tayaw. Ay! Anya ka din kang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti ngamin anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya! Katuan! Siguro, nasaan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa'y anagatang ti baboy menyo. Isuwain baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Diyakan mo, no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa'y no ibagam kumangad na kumagkasar. Barang gatangan da nagiti baboy at tarakan yaw. Ngamday ta ibagam nga, imbag ta adanatay. Ay, unay kantan niya. Ninanamot, anya pa'y langgat isumatipod, no? Te kunayo kit de, nasakit tinakam yo, gaputa dagiti baboy miti ginatang da. San ati baboy yo, anya lakit din? Ay, talagang awan ng bain da atan niya. Nagturid mo na ng ibagay ti kasta. Wan nga road, ay uraya klasimgar, idimbaga na dayjay. Naimbag pa itadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo dahi tanana. Awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita, idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana. Idimbaga na dahi ta kanyak, adu kami ije lamayan. Jak pa ikidi amu no nangag dagiti babae nga dahi ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, dila simgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti lima ababoy na. Ay, pakpakawan na kunak, di nalat na panunutan, masapul na pa nga ibaga. Dahi tangarod nana. Anya langan ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. No maidanon kada kwada dahi tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababain. Oh, patyem. Dahi jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa balya nang ibagaan na. Ay, jak ammo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirorumun mo ito. Kunak laki din. No sana puno na itaan na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Puno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yan na Tanya. Inilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Di lang nagbay na nang ibagamit. Ambo na ayang amin ti agbain kat saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada ng agasawa.
Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan? Ayun, Diyos ko, manangaas eh. Ala, kamaranak na Japon so tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan na. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga lukyo wala damating nga sumaruno ka, Diyos ko, saan mata? Ay, yan na yun na po. Makaila ako na lang iti baboy at arakanda. Ang lalaki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumawit asawam, ngamasaan ba't? Kasla may padpadamot ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitam siya ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo, pakaragsakan nyo matan, no? Damataya ka, roba tayo. Saan kumawit kasta? Ni tata babalo. Praktikal ti biyagitan na. Nyalaki. Anya? Dadakkel kayo di manan. Arak iti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Damatay aki. Gulpintan no isaw. Ay, Diyos por Santo. Yan na yun nakapo. Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipompon nila kay ko daw. Nga maging gayta. Amampay mo ti sumarunuking kuha na tiyo. Por Diyos. Sa bahali na ito tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Apay di kayo pagsakay. Di kayo pamatay. Apay agbiag kayo pa itinapaw ka na. Ipanyo kayo dahil nagatangan to mo nagiti anak. Yung nagiti baboy at arakamay. Nyalaki dahil. Ay, por Diyos por Santo. Pakawalim na sa marswa, Diyos ko. Unay dito na pa nagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabay lang kayo magaday sa kanya. Hoy, si kalangan ti batay. Sana salbag kakite. Umunula ka malangan, Ponsyo. Kanyag lakaw baboy nga nung muna kami. Si kakit demot kumare. Ay, tanya gayam. Tawan kumare kakasking ka ti ugali na. Anya? Apay akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kami ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damaysa kada kayo, nasaya ati pa nagpampanunot na. Ngam awan mat, ta nagpadpada kayo mat. Agindadalos ka mat. Magindadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. Ata ka ti bagbagam ta niya, ha? Ha? Ay, awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Di ta ka man laangan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. Ha? Apay bakay? Kasla ka madandan na ka. Madandan aga na ka talaga. Dagiti tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Huwag nga raw, babaling ko mga ilakaw. Awampay mo pimusya ka raw ba jaw? Apay ngay ngatan. Ala, agi na nakabiit. Tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagiti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ko matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminin ti madama gamatay ka raw ba? Tapno may lakot ako man dagiti tarakan ta jaw. Wan nga rod. Nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo tla sumaruno da di ala kay Dario. Wano ni bakit na. Total kat bakit kan na kay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan
kastaw. Una yung bakit. Natay amin, nagiti 21 na baboy tayo. Kasanuta pa itangay. Awanan! Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manumotan asa ako ti feedstick nanda. Ay, una, nanda mo nagiti lalaki kang babakating nyo. Kapos siguro na ito, kinabara, di panawan niya sa kastak. Dito na balang, di pudot nyo. Kasanuta itan lang kay sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamak man laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. Kat mailako ta dagiti baboy ta ngam awam mo tinatay ngaminan. Nag-andor doon to, madagi niya babaka ka na lalaki nyo. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakit? Kasa talaga tibiyag ka. Nyalaki din. Una yan. Di doon to pala natay mga muna naging niya tatawa naging. Lalo di babalaw. Ay, kunak lagi din nusikan ti may kali di ta nagadunga abot a kinalayutan niya. Ha? Si kakit di mat. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na say-saya at pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Maawatam, kundolensya, kada kita baboy yo, nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, gunggunayo kit di Kauray yung at damatay akaro ba, tapno mailako yun dagiti baboy yo. Isuda lang arod tinatay. Hay, agyaman kayo at saan kayo anay raman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, ino damadamag yung anatay. Tapno mailako yung tibaboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung mulat na nagititarakan nyo, nga ore awan matay. Kansan nyo nga'y daw-dawat, nga damatay. Mangiruruman kayong tumot. Anya? May mayat pa na ibagayo, asapay lang kumata, dagkasar. Tapno mailako yo. Ngam saan mat? Tamatay mo, tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Day, narabyan ka mat si kabakla. Ha? Ay, una na. Nag-overtime kami, nagpuros, iti bunga ti kamatis, amula ni Uncle Pedro, ibangkag na. Ay, nagsaya atan ngayon no kasta. Dakkel mo't at itangdan nyo kan kwa tagub overtime kayo pa'y gayam. Manong ay titangdan nyo iti agmalam. Ha? Ay, kwa, basit lang nana. 600 ti agmalam plus 150 abayat ti overtime mi. Tap namalpas lang ti panagpuros. Isa 750 amin Nay, dakkel mo't gayam. Basit lang nana. Umanay nga igatang iti abasto, dagiti kakaanak ang agis eskwela. No, makitangdan ko mamot ti manugang ko. Ay nasaya at kuma. Ha? Nagsadot to mo ti salit nga asawa ti anak ko. At dalatan iya unag ti balayda nga agmalmalam. Anya? Ti amo na laang nga aramidan. Kat agpadakkel iti mabagbagay. Hay, anya lakit din. Ay, sana all, nana, agpadakon. Hindi may kasanumot anay baga nagsadot ti manugang mo. Kat, nagsadot mo ta talaga. Ay, apo, nagado nga men, ti mabalin nga armon ti anak ko ide. No, apay pala nga men aday di aberta ti kayat na. Anya? Nagsadot kunak tumot. Sakpayan ti masiksikuran na mangkit-kita kan kwa na nga dalatan iya unag ti balay da iti agmalmalam. Ay, salit. Mapalpalabas ko may titibinigat na mapanday tultulod ti apo ko medyo pagadalan.
Wow, nagitultulod. Angam no, kalpasan na kuma, ti panangitulod na. Mabalin mo't amapan makitang dan akas kini bakla. Sa dino ay at ipakitang tangdanan ni Baklay ta. Kat no makitang tangdan nagpuros itimulan ni Pedro Akamatis ijibang kagda. Nagdakkel ti tangdan na si ka. 750 iti agmalam ko naman. Nagdakil nga ron ta. Nagdakkel kunak tumaut. Kaslakas to'y ni kadakkel. Iso ano makitang dan kumamot ti manugang ko, ay nasaya at kuma. Ngam, kasta unay mo't asadot na. Ay, yan niya laki din. Ay na, uray si ka, imbaga na kan kati kasta, mare? Katwan, nagsadot ka kanwa manuga. Ay, makapasan na ay. Ngam ala, wanan man. Nagsadot na nagsadot. Basta amok iti bagik, amino-minuto kat adamot ar-aramidak. Katwan. At papikto ka kit din iti daya abakat. Amumutin ti ugali ni katugangam. Nagala, sipod pa'y. Sa bagay matkit di ngam ala, bayan talata. Tano dumakkal to dagiti anak mi, tay saanan ang masapul ng itultulod kan sukunan iti pagadalan. Makitang danak to mo, tapno awan makunkunana. Di ka latabaybay ang daya abakat. Naganglem to malati pa'y na. Ay, una yan. Naimbag ko mga ron na ibaga namat. Nga isunti mangitulod ka dagiti anak mi di pagadalan. Tapno makitang danak nga rod. Ngam saan mat? Awan mat. Adalang di ta igid amapan makichistismis. Ay, nagalas na talaga ti ugali ti katugangam. Katugangan apulos ajak arapaapen. Never anya laki din. Amom lakay, nagalas at talaga ti ugali ti inam. Ha? Tapay manin bakit? Ay, agasam man, tamapanakmot gayam ichistismis ka dagiti kaaruba nagsalutak ka no. Ay, apo aya. Anya? Inal daw arumrumuharak amang itulod kon mangso iti anak ta iti pagadalan. No maitulod ko ida, agawid aktap no aglaba, agdalos kan agluto iti pangaldawam. Sa ita, kas jepay lang, ti mapan na ibagbaga? Anya lakit din na ni nanang. Baya, takasaritak tuman may papaniti day ta. Kasarita man, naimbag kumamat nagpresenta nga gitulod ka dagiti ubing, tapno makitang danak mat kuma, ngam saan mat. Napigsapay ti inam, ngam tila ang makichismis ti paglaingan na. Ha? Anya? Ay, pasensya ka, Noli. Ngam talaga ang marurodak iti inam. Nalabas mo't nanti mapan na ibagbaga nagsadota. Makapangariat ko naktumat. Nanang, apay mo't akas day ti mapanyo ibagbaga kadagiti karo ba? Ha? Anyat ibagbagam, Nolay. Amin na mapanyo ibagbaga iti karo ba ang nagsaduta asawak. Idandanon damot lang kenkwana. Aniya? Nanang, pangasiyo man. Sardengan nyo day tangar aramidan nyo. Saan mo't apod no day ta? Anya saan apod no nga ibagbagam mat? Kita man dagiti kukumari ni Berta. Makitang tangdanda. Amo da atulungan ti asawa da. Gam ti asawa mo ngay kuma. Anya? Adalatan iti balayaw nga agmalmalam. Tila ang agpadakkel iti mabagbagi ti amo na nga aramidan. Ay, aniya laki din. Nanang? Syakti inam, iso arumbag lang nga syakti kanunungam. Saan kat ati asawa mapinidot mo lang ni tayong igit? Hay, salbag! Nakasarita ko ni Uncle Pedro, kumare. Ah, kasta ka de. Kita niya nga iti kunanaking kamare. Ay, kat nagwan Ay no, nagsaya atin no kasta. Agkadwata nga rin ang makitang dan kwa na intong bigat. Wan ako, kumare, umayak man mat. Kasanon nga dagiti anak yo. Apay, nagpresenta ka rin ni Katuganga, mamang itulod ka dakwada iti pagadalan. Ay, patsyamot na dyan, kumare. Nilakay ko ti mangitulod kadakwada tawan trabaho na intong bigat. Ay, kunaklaki din no ni bakit minda ti mangitulod. Busy day dyan, mare. Busy ama pan makichismismis karagitipada na at chismosa karoba. Bayamlatan mare.
Tinapatag, amom iti bagim, asaan apod no, ti mapan na ibagbaga, nagsadot ka. Anya laki din. Ay, dadaol samot ang ti panunot ti inam, Noli. Hay, jak mawatan ni nanang. Uray ka sa nutipan nakisarita ken kuana. Kat kasla saan na mauawatan ti maibagbaga. Kat, adakan ka day ta, ano kanunungam ti inam? Sa bagay, pudno mo timbaganakan ka. Isu ti inam. Isu arumbang lang nga isu ti kanunungam. Anya, Uray sana na saya ti aramidan na kanunungam lata. Salit kay di. bakit saan mo takas ta? Anya, saan? Wan gayam. Awan trabahom inton bigan. Isu asi kapay lang ti mangitulod ka ng sukon iti anak ta di pagadalan. Ha? Tainak man mo't makitangdan. Bakit? Pudno ti bagbagak. Nakasarita ko ni bakla. Kastamutan ni Uncle Pedro. Inak mo't makitangdan tapnawan masasaw ti salit nga inam. Ay na! Makapangariyat mo't ka! Nay. Apay nga si kamot ang tinangso kon kadagiti ubeng. Apay ti asawam. Napan nakitang dan nanang. Anya? Wala nang. Napan nakitang dan na nagpuros iti kamati si Jan Uncle Pedro. Apaw! Talagaan na paano nakitang daan. Siguro, tapno adamot pagpariband na, akas kadagiti kukumari na. Nanang, Amok, ti ugali ti asawam nulay. Adap apal na. Isu nga uray nagdagang ti panawan. Napanmot ko no, nakitang daan kun date. ay, Nakitang dan nga. Oho! Tapno lang ada pagpapintas na. Salbag! Emaw, saan ka talaga mawatan? Ha! Idi saan pa makitang tangdan ti manugang mo? At da maibagbagam ken kuana. Sa ita na pa rin nakitangdan. At dalta makungkulam. Katpudno mo saan aya? Hindi. Kundit lang nga makitangdan na tapno da pagpapintas na. Nakitak nga men, hindi na minsan anak kapariban ni Luisa kat. Sigurado nga umapal, tinagsadot ang manugang ko. Isuan na panmutan ka no, nakitangdan Hey, diyak muking ka nga bakit? Nagdagaan ti panawon ita, gam na anusan na, at talaga, tapno lang ada igatang na iti pagpapintas na, aniya lakit din. Ay no, apo ayo! agong ungat ka manan bakit? Wanan ba ina talaga ti inam nuli? Anya, taapay manan ni nanang. Idi sa anak ka makitang tangdan, napanainis istorya kadagiti kaaruba nagsadutak. Sa ita, anak panak nakitangdan, at dalat na masasauna. Anya nga tayo ti kayat na! Ay, bayam latta ka din ni nanang bakit? Aw-awatan ta ka dilat, santa bakitin. Makaw ahawatak matkat. Ngam nalabasan ti inam. Pasig mo na kay babay naktiraramidan na. Nguray saan mat apod no, dagiti mapan na chismis. Bayam ta ka saritak to. Ay saanan? Uray saan mo nakasarita? Suntumot lang awan pagbalbaliwan na. Anya, Agawit kami langan ni Jaili, alaak dagiti anak ta. Agdanda kayo nga gina. Kanunungam ti inam nga awan sarsadbi na. Salbag ti amin na salbag. Ay pangasim kumare. Sanak nga angawon akasta. Ay sana ka agang angong kumari. Pudno ti bagbagak. Apag isong agbakasyon na nagiti ubing. Isong agawid kami langan ni Jaili. Ay, unay kat ngaminan ay da dya katuganga. Nagalas at talaga ti ugali na, pati rupa. Agasam man mat. Idi sana ka makitang tangdan, ada masasauna. Sa itari mo harak mat anak kitangdan, adalat ta! Ay, hindi ka pala dinurab tagnaka. Salbag ki di dayjay. Nauma ako na talaga, kumari. Diyak kumakait ti agawid ija iliming, no kastoy matlang nga kanayon. Ay na, saklatan ti umadayo. Makapasin na ay kamot, Berta. Makapa-stress tumot naman ti katugak.
Isudalatan nga ginatiagdan na tagkinkinawatan damat. Isulatan ati mga sikaso iti anak na. Anyan lakit di. Anya, ay nagawid ang libertad ya ilida. Kat, intugot na nagiti ubeng. Wana nang. No saan ko mga minakastater aramiden nyo kenkwana? Saan na kumaan na panunot ti kasjay? Anya, Nuan niya launay ngamin ti mapanyo itis-chismis iti karoba. kwa. Kanya nga ita. Napunwan lang arot ti pakat ko. Nagawid lang arudan. Ay po. Dahit ako matibaliwan yung aramid nanang. Bakit kayon? Ngum kastabay laang ti pakumikuman nyo. Ti agchismis iti tao. Ti dakas na. Ti manugang yu pa mismo. Kwa. Anya, pakaragsakan nyo kada apimanaw dagiti agiinak. Saan ba't akasta, anak ko? Manya nga ro dita. Mala, di ka madanagan. Agsublidan to ka din uli. Dalag mon, aya. Dita, pimanawan ti manugang mo kinapukom, kapitaramid mo pakpakitan. Si kakit di ma. He, no saan kumagapoy taramid mo? Saan kumamapasamak na ita? Day tangiwat munto mga ti problema, yalaki din. Agsublidan to ka day. Imposible mo ano, jay dalatan. Kunkunana lang mo day, Ay, kit numapasamak na itang agsublidan tao. Pang-aasim ko matasardeng nga ti panagchismis mo iti manugang mo. Katuanan, anyangay nga raw. Nagsingpit ti manugang mo. Mapan mo ibagbag iti tattawa nagsadot. Hindi nga ita, saan lang aro na nakaano sa'in? Ala, Stone, agsublidan taw kunak mananay. Bakbakitan ka kaslasan na makamaamiris. Ay na, makabanog laki din ay ati aglaba iti kawas mao no lay. Ha? Sa anak pa'y anak kaluto iti pangaldawam ata, naglabak mga raw. Anya ita, mariknayo ang makabanog tar aramiden ni Berta idadapay lang ditoy. Ha, Nanang, no saan ko mangamin agapu itaramid yo? Saan ko maamapasamak ti kastoy? mala, hustaw na nakaw. Pasensya kay kuman. Amok mo't abidot ko ti amin. Kasaritam ti asawa am tagsubli na dito yan. Taiso ti mga sikasukon ka, ay jak magayam kabailan. Anya, Ibagam kan ko na saanan ang maulit pa ti inararamid ko ide. Promise! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Umay ka man dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkataman da ito'y tamapantagla ko. Da kayon ati mang bagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa ta iti bagkatan. Nadagsan no siyak amin ti mang bagkat. Syakmat aka na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alukmag mo. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day, bagkata mo ti awit mo. Tabagkatak mo ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno adamot aramidan ni manang ay bure. Isa ti mabate nga aglutaw. Ngayon pagnagsapam, ading jury. Ay, kastamot kan ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong.
Ada ka din ni Ivory. Ay, adda manong ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni manang mo. Adawit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni Manang Ivory iti chocolate? Ay, kukwaklat tadaytan manong. Ha? Ay, kuha, ginatang ko nga para kinkwana da ito eh. Kinunakmat, asan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan saklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Si kapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka na gururay, Jake? Okay lang. Tinapatag na uray ka. Adangamin ka at kung ibagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikiriknaking ka. Madlaw na bannog ka naglaba ah. Eksakto ko mati chocolate a ginatang ko aparaking ka, meriendam. Ngam inibos mo't ni ading mo. Inted mo siguro kan kwa na iso nga inibos nan. Yak kumakayat nga itad, ngam magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman nun ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na day dyan o da makita na amakan. Urahin nak dito eh, mapanak dito store. Gumatang iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamat nga agtungtung latan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastusak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin na ka. Nagswerte talaga ni Manang Ivory. Tunggal adda umay agpasyar. Isu akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita, inggatangan pa'y ni Manong Jack iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Di na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni Manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alang. Nanang, adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni Manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Agdayet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilamban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyan mo nanang. No apay mo ngamin anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaala. Umay ka man dito Jure. Apay tatang. Mapanbualaan di sabay di tuktok ti bantay anabatik. Tasan ko ang maawit amin. Anyamat ten tatang. Syakmanan ti baon niyo. Ni Manang Ivory mat kuma ati baon niyo asumang ati jabantay. Mapan kakit din. Tapno ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon syak akanayon ng ti baonan niyo. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol nan ano apay abasit ti kanan na. Isu ti baon niyo kumamot tatang. Mapan kakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom de jay? Naloom tatang. Kita am ta alis to ka numakan ti saritado.
Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaw. Adto yung ti saba, tatang. Ay, una yan, anak ko. Kinan mo matan ti kagudwabulig asaba. Ay, makabanog nga tati sumang at ijabantay, tatang. Ay, una kan. Tsak tupay kabailan akanan ti kagudwabulig. Si kantulakid di ababae. Sa anak tupay anapsog, tatang. Mabisinak pay. Sige, panawan kayo pay tamapanak iji kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apa si kati sumangsango? Ni manang mo ti kasapulak. Si kamot manong, mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni manang ay buray. Isu ti ba? Isu ti kasapulak? Adapay nga rod aramidon na manaw. Alangar. Urayag ni manang mo. Uray saan ka na sumango? Okay aklaan. Urayag latan ni manang mo. Pumano kan? Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo, manaw. Kik da ito para kin ni manang mo. Eh, mabalin ka diti dumawat, manaw. Ay sus, dumawat kanton akin ni manang mo. Apaman ama itod ko kin na. Ay, kakanakon ati para kanyak, manaw. Ay unay kan jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin ma. Urayim ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas-takas lamabisbisinan ka nagdakil mo tabagim. Anya? Ala, panawan nakman dito. Anya lagi din. Pasensya ka na. Napabainak tigabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas ti kasya yung ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangin. Iso nagalas ti kasya yung ugali na. Anyaman nga minan ti inaramid na. Saan mo ta para kinuha na ito cake? Ngam kayat na, iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka. Ngam ipilit na kit din. Ala, siyak tulatan ti makisaw kan kwa na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapuy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayulo. Ngam saan mo kumalatan a papabainan. Nyak lahing kayat ama iruwam na ti kasya nga ugali na. Gaputan na galas. As lagbibisi na kanayon. Nagdakil mo ti bagi na. Kinasaumlatan ko man ay tinasayaat tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasaok mo. Ngam ipilit na kami di kayat na. Iso day jay. Nakapagsahuak iti san anasayaat. Adto yung tikay umay muramananan. Saanon? Kukamlatan. Gapo iti dayta kay napabay nanak. Saan mo nga min arwamon ti agdawdawa ta nakababain? Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan kumot abukbukudan? Saan ka nga min ang makaururay? Basta, kaya't kunti matay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta nga ibagbagam. Basta, kaya't kunti matay. Nanang, sa dino ti ay ni Jory, kadwaandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti panakaibabain na. Apay, asino tinagpabain? Ni ulo ananang, kasano ipilit na ka ng tikik nga itad kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madalaganak nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin day ta? Katno aday di kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid ti agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na?
Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jury nanang. Si kaman ti mga lokoy kan kwa na. Tano siyak, sanak mo adanggan. Madanaganakan ka, sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam ti imbagam, gumadda ka madgam dito yung kusina ang mga kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramidag timbagak. Apay pagayat ko ngay, di pa'y kat awan ti kabsat kon. Anya ti amok ngay no kayat mo amapukaw akon. Saan ko kayat amapukaw ka? Di kayat ko kat kumutong ka. Diyak karod ka ba alan? Marigata nak. Kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Ah, kasanaw? Simple laang, surutom amin nga ibaga. Daytoy laang mananti kanak. No kasano ka ado ti kanak, isumat ti kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, akastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Uray ata saan kamot amatay. Kita man kanyak abasitikan kanan na. Aging ga itakot si Bibi agak pailaang man. Kumot-kutong ni Jory ah. Gapot atong tungpalan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapindas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan kwa na. Nga mabain da pailaang ang agaram. Gaputa dagiti ag gusto kan kwa na ita. Isu dagiti ag uyaw kan kwa na idi. Kasta ka day. Wan. Ti may papan ka dataman ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong batang. Uray sinungbatan kan Jake. Ti panagadaltan at ako mat ipang pangruna ta. Amok day ta Ivory. Iso asaan ka madanagan. Adapay aramidan ni Manang Ivory. Isung aurayam latan. Saan ani Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Siga amot, tilay bagbag. Apay kumaan ni nanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat sumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Cake para keng ka. Dakil na di cake. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Diyak kayat ti cake. Lumukmagak laang dita. Kandiyak kayat ti sumangukan ka. Adapay aramidak manong yulo. Sige ka din ading Jory. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah. Saan ka di akinunak, asan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan nakmatan. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita. Sangwon ka na sayaat, idinto a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, Jory. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam no da sa bali pa'y nga intensyon mo kanyak. Suri laangan. Ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam? Adon ti agaram kan kagaputakim mutong kan. Wan nga rod manang. Kahit agyaman ak ititulong mo ah. No saan agapukin ka, saan ak kumakimot tong. Maragsakanak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban.
Namnamaam day tama nang. Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anyang ingarot di mapangkugatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka mo iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin din tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso na nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot. Isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Tapanam ngay, pare karag. Inak man na jitirsina niyo na ismaray. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Den May. Anya laki din. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si daing kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyaws. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagito lang manong, canned goods, noodles, kantuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arudadala ako na. Aniya? Agsila tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store na Antimona. Iso na pa anak ko na iti sa baling nga store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam?
Ay kat sa bawam na tutuyo ah. Unay, awan tayo pa asaong. Nga kilutuan ng tutuyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatem nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsersera iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dahi akarag idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsera kayo kano? Ay, diyan nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Antimamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, ni daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dahi iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Iti kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapananagkatangan ngay. Jackman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun nga min amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat nga min atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis mat gayan ti mapanaserseripan. Anya? Kung mare, amumot ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makitkita ti kararuana. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y dadya karag. Makaraman dayjay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray. Ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na Yunis. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay Yunis. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na tuyaw. Kaputasaan mo't ang makauma, ti kinapintas na. Anya laki day. Neneneneng. Umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak, dito ay ti kumparay bakit? Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Das day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia kunak ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita.
Ado, ti aglaklako ti tilapia ijay kunak numat. Sabalin to man ang timapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang, am naganupay lang, di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din, sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga ijay ti paggatangak? Nagadong nga. Inakidi ijay tersina ni Yunais. Ibagak tulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tanga pa'y, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Uray, ado matinakalukat at iresena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay ta ayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo ti si daan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Day dya, Eunice. Agpuno ka. Wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa sawam mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat katangam manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitanak madlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Nang kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagana sa'in? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng, ma'am. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si dain bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsidsida. Isong arutad dala ko da. Anya ka mo din. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? Ay, may sila ang at istora mabalin na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya.
Iso akay kayat mo ti mapmapalin di tersena day ayunis. Gapo ta pag-aayat mo laang asirsiripon. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay no, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay no, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay kat ita kinagsisirip mo, salbag ka? Anya. Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangom nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya. Nagpigsamot ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay Jabalay. Natitiling akpay siya. Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang amasirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Mga makadanon to kidikin ni bagagaw na rikatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din di mapan mo aramidan. Agsirsirip. Anya langit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga itel daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.